Naimbag nga oras ti manen papagayam. Sa bali manen apagkasaritaan, pakidasaran dagiti nagduduma apagdang iti biyag. Nga ingkam pinaluan. Ay na wow! Ketita, sagutan kada kayo ti sabali manen napagkasaritaan nga ingkam pinaluan. Nauyaw abaro, dito'y drama tayo. Ay na wow! Yan. Pigsa si pag-urok na day ko nga tao ah. Ay, mabiit man dyan na mga lanak man si dyan sa buyasak man si nalmiis ah. Mabiit lang man sa mga lanak ah. Adat ko yan, indalagon ah. Anya kayo magtatang. Nay, nabasbasan ako ang apay. Naladaw kan si pagriing mau. Ay gawang. Anya kayo magtatang. May naimas nga pagturog kong kat. Ay, jipi papanyam di kwa bantay. Anya kayo magtatang. Kahit ko pa'y maturog kat. Ala, ingkat. Anay ni, sika mo gaya masabot ko. Napu daw. Agyaman na. Kasakahan na po daw. Nangyisik ka. Anya kinunam, ulitin man. Awan, nangisid di kadwam itay. Ay, matatay kadwak Siyak lang day dyan. Oy, sanak nga uyawan. Tanapo daw kung kunak lang mat. Tiyan, panawang kan. Nagdakat ti patong na. Kini, kasla apato. Walita man di bagam. Awan. Nakmuntan, baka birbirugan nakmuntan tatang. Nakon. Wow, Lengs! Nagpunaw, Lengs! Hoy, anya kinunam? May isa ka kahit man sa mata, nga tapisang ka. Hehehe, nagpudaw kami talagis mo, mabali nga yung ganak. Aray ko, nagsakit mata, tinapis mo kanya kahit man sa ramram ang isak tadete mo. Hoy, sanak man ngay kaskastang. Agdak ka tadede na, kasla tinapay. Hey, nako. Kahit man sa ipulang ka ni tata. Okay. At kini, akas na pa ito. Makapuisit da kita lang agang angaw da ken uyawan daan niya pertis di bagay. Ay na Diyos ko, makaawid daksa. Ay, adati mo kayong balay kon. Sumurok na kon. Agkatok na. Tatang. Luka tamlit na daytan, sambot na katrang ka. Huwag nga ro tatang, lukatakon. Anya day ito buubram tatang. Awan ditoy. Ala nakagaunak ti kanumon ta man kalatan. Alpas na kon. Ay kasi ka di tatang. Awan. Pare, sika mo gayam nasabat ko iti Wen, tatanak lang makapasyar dito karuba. Among pare, ada nakitak nga nagpintas ang babae.
Ngam bakla. Ah, bakla? On, nagdakkel ti patong na. Kaya nagpudaw. Ngam panagkita sa nangisit. Anya ka pare. Nagpudaw ko ng pay tapos nangisit ko namon. Kung kanak lang, kahit mo ta iyam-amu ka. Pagan anok man di nga bakla. Nagdakkel ti patong na. Panagkunaman pare. Ang dama malagip ko pare. Anya jay. Kasla ka kuha pare. Agang agaw wino agoy uyaw ti padam a tao. Jokes lang mo di pare. Pag akong angawak nga ruta, akong gaminti kwak ti pagsasarita ak. Nga sana agbagtit ng may sa ang nagsasarita. Nawang katungtung ko, weno sana agbagtit. Kasti ka di pare. Well, aling nena, gumatang nakman. Ayun nga, tigatangam na kao. Kwa, medyo kilo man nga tilapia. Ay, mabiglaan. Da ka man nila po daw. Ada nga ro tilapia mong kat. Hoy, sanak man yung kaskas pa nga. Patang sem. Iganak man ta sa pampaw, nagkinis. Okay ni nam. Hoy, sanak man nga. Amo man igatang ditulap ko. Nagrugyang taimang. Nakat ato ti arte. Sanak man ay katkatawang nga kasta. Kahit minsan. Anya kayat ko. Chocolate. Lollipop. Ay nako. Kahit minsan tapisan ka manen. Mayat ti matapis. Mayat gamin ti pinagtutudo na ita. At si kagamin ti mabaling ko nga kapon ita. Hoy, sanak mang laglang gan kasta makaramang katata. Anya ite paraman mo kanya. Tilapia. Aray ko. Nagsakita. Tinapos mo kanya. Kung ko namlay ka. Ay, natuloy, tilapsan na nakao. Thank you. Panawang ka man lang dito. Yeah. Yang bayang macam ni kwan. Nawaringan. Uy, tata. Oh, napangka juman tayo. Saan atatang? Nay, apay. Napanam. Napanak takaru ba lang? Makitungtong. Nagluko kan. Nangagamot yung bagat kibigat. Gwen. Oh, gayam. Napangka. Saan? Kunak no si kamapan. Nagluko kan. Umay ka man dito. Apay. Anya basol ko. Dabasan mo. Nubing niya bayam din nung jibantay. Kabaw kan san tatang. Anda ka dinwang tayo. Nabayagan nga natayan. Ay. Aya. Ay. Nangipahata. Magkan. Kabaw kan tatang. Oh, sanak mang awag ng kakabaw. Kutun Ang bay ti putot yo. Ang bay asawak. Nagluko kan aja. Umay ka man dito. Talpakan ka. Ay tatang. Mapatak din da kumpare. Oh, papa naman yung gayan. Awan lang. Darasam ta mga tenton. Uhan. At stepak lang. Ay po daw. Oy, asin ti po daw ko nam. Isi ka. Oy, anak man na uyaway na yan. Saan hen? Agbalbalay na ko ang promise. Promise? Wan, agbalbalay na ko. Ay, agyam na aron. Sige, yun ako. Maladom nakitrabaho ko. Sige, bye miss.
Nagtakamanin po daw. Hoy, saan naman aawagin ng po daw ditang? Makauma ka, kanay nagsasusurutan ah. Nagdakal gam na patong mo. Makaramaramasan nagtati dede ah. Ulit mo yung bagam. Kaya't ko, ramarawasak na dede mo. Nagluko ka, mamayin sampay. Ipulang ka kinitatang, kahit mo. Uri ipulong mo kinkwa na. Ang kukaputong. Ngem, hamo kabutong ah. Mabait lang, madamdaman ton malang. Ipulong ko dayta. I love you. Che. Nag, apay nakong nakasimangot ka matan. Tatang, ibagbagay man na dyan ko dyan. Agoy uyaw kanya. Sino dayay? Basta, dyan abit palengke. Pambaram ag palengke. Ibagbag man isuna. Isaridang na ang mga uyaw kanya. Ay. Nagloko di dyan, nagpastos. Kutwen nagbastos. Kahit nakanurmarabasan ti dede ko. Anya, naglukot. Mabait lang man. Tamapanak man dyan na. Hoy, isi ka di mga uyaw di anak kau. Uwin, Uncle, Shaq, nagpudo ko min di anak iyo. Nagloko ka. Kahit man siya, danugan ka siya. Ipakawalan na aron. Jokes lang dahil dyan. Iba ka makinkwa na. Jokes lang aja ko naman kukinkwa na. Nuulitan ba? Makaramang kan tidanong. Sorry, pakipakam kinkwa na. Sorry. Ay, atakam isuna. Ulitan man yung bagam. Awan. Sorry, agaw na ko. Timarad yung alukot. Nakabando ka sos. Agaw na ko. Ditahan tinagpatinggan, ti may samanen napakasaritan ngayong kampinalwan. Ay na wow! Insurat ken direksyon ni Naninyo Basig and Kevin Legaspi. Musical scoring Lovimin Aquino Sr. Ay na wow!